Lain na nang itabitas bariong natay anak ibiyaan pagyugban na ite kaula ana uy. Hoy. Te. Oh. Bisag unsaon ko nimo, pasakiti ko, istoryay ko di maayo, ay lang jud damay-damay akong anak basta anak ba. Di damay ako ba? Ikaw ha? Ay damay ako anak. Akong anak ba? Ano magkaka? Ilaptaran kinabuhi na ko. Ite single mom ite. Hoy! Ew. Hoy, saan ka, babe? Ikaw ba? Grabe na kay ba? Unsa man tong nadunggan ako nga gimarites man ako imong mga silingan nga. Ibiyaan ako ba na? Single mom na daw ko ron. Nagbotay ka. Nga dili tinuod. Unya og tinuod, ngano mag-apil-apil man ka, ano magkasakong kinabuhi, magkuan magkasakong kinabuhi ah. Guilty lang yung ka kay tinuod. Kasi kinti ikaw nasuya ng guro ka nako, kay ngano nako anak ikaw wa pa kay anak. Suya pero gibiyaan nagigbana. Na anak pero gibiyag bana. Ano man ni ay? Tadi ka maula na. Ang nabasa aplis nga nay anak. Tadi ka maulaw na. Ay anak. Ka maulaw na gibiyaan kag bana. Ano maulaw man ko? Ha nga. May magnangay ko nimong pagkaon. Nga sa ano ko sa mga anak. Muna sayo man gugwan ko. Panggat dira. O nga naman ikong sayo. Ngano magbuot man ka? Ikaw na pagkaon sa akong mga anak? Oh, ano sa ko man kag ingon kag single mom. Yan man pod. Ano magmarites man bukas sa mga kuan be? Tao. Inya imo mang duwang-dugangan ang mga isyo. Sa ko di ka nga tinuod man. Hinod ka na gid imong makadugan ako na gyud sumbagon ba? Jesus. Pinabot. Yan pag sumbagon nimo. Ano manghilabot mga kinabuhi sa uban? Ha, nga imo rin kinabuhi imong bantayan. Di mga ikagabantay sa imong kaugalingon? Ang uban hinon nimong bantayan nganong ako pa man gyud imong kan nga karagdagan yang tao nganong ako man gyud. Jesus, ay lang giganang ka guilty man guilty man. Isa guilty na ibog gyud kanako, kay nga ako daghan suya mga kay gibianong mga bana. Ay, suya kay gibianong bana ite. Bana. Kasi naibog ka akong uya, bibihan na lang to. Ato na lang pud kay ibgan. Ipugwa to. Wala ka sa ko siksi kay ikaw. Kasi nasuya lang ka, kay ngano. Nakuha siya, ikaw wala. Ikaw mo nasuya kay ako siksi kay ikaw. Nanusyang na. Nanusyang kay ano man na magoy anak gati man niya ikaw. Sige lang kag pasiksi unya na kay gikan. At least uy anak ikaw. Nya ikaw na kay gikan. At least gitarong og laki ikaw. Unya na day kay uyab. Ikaw na sali ka kay dalaga ka. Oh, dalaga lagi pagbuntag pero inig kagabi eh. Ambot lang ug asa mo adto basin naglahi ang gipang ehem diha bisan kinsarang ehem diha dalaga kuruhay unya. Sweeto ka sa kong kinabuhi. Oo mo na, nya sweeto ka. Ay, nasuya nang yung ka, nga sexy ko. Sexy, wala ko nasuya nga sexy ka. Kung saan man ang mga sexy diha, inikabot sa gabi eh, bisag kinsarang nimo. May magpare ako nimo nga biyaan og lalaki. Lusyang na siguro kay wala na mo punit. Ano di ay lang. Ano di tanang dalaga? Guwapa. Oh yes. Niya ngano man masuya na jud ka nako. Suya nimo. Suya kay ka sa kong kinabuhi suya nimo at actually ikaw rin nasuya. Suya kay ka nako. Actually ikaw rin nasuya sa kuha. Anong kung ka nasuya nako, ngano nagmarites man ka nako dito nga gibiyan kog laki. Ha? Tinuod ba po? Makoy labot. Nasuya lang ka kay ikaw mo nasuya. Ako anak na single mom na ko ikaw. Tanaw ko naka-crop top ko, naka-short ko. Tarong ikaw, tarong mo naka-pantalon, tarong ba na? Ano ba dai magpantalon dai ko? Ngano man magpantalon ko, way magbuot. Alam mo kay kapalit ng crop top. Kasi wala ko ikapalit. Di lang ko hilig og magsuot og ginana. Ikaw kay nahilig man ka na ang wala ipakita ang kaluluwa na laywa nakita na lang nang nangakuan diha. At least nagsutog sa nina kaysa wala. Kaysa ang mga dili rin na si nina ha. Sige, saan ang mga pantalon, way ka kapalit og crop top na pay. Ilang yun, lain na nang itabitas bariong natay anak ibiyaan pagyugban na ite kaula ana uy. Te. Bisag unsaon ko nimo, pasakiti ko, istoryay ko di maayo, ay lang jud damay-damay akong anak basta anak ba. Di damay ako ba? Ikaw ha? Tinuod man pud. Ay damay ako anak. Akong anak ba? Ano magkaka? Ilaptaran kinabuhi na ko. Ite single mom ite.